people! Good afternoon, guys. Punta kami kina Lola. Na naman, yung mga bag si Papa na magdala uwi kasi sakay lang ako kay Mark. Magmamotor lang kami. Yung mga bag na ipamimigay natin, hindi na natin ginagamit. Dun sa likod ng door. Tara, Kel. Kami lang ni Mark kasi si Miss, matagal pa siya. Siya ang batang matagal. Tayo na Mark, kami lang na Mark. Si Miss at saka si Wiwin, sunod lang yan sila, guys. Ganda naman ng outfit mo, buddy. Dako eh. Your words. Sakto lang yan, uy. Kaidan naman sana yan, hindi ka siya. Wait, asa yung chanelas ko? Pitaka ko. Kill, kuan ko, kill. Wallet ko. Maliit. Coin purse. Kaya istorya? Yes, sir. Mga bata dito. Hello. Nala ko, G. Ano yan? Ano lang, Ben? Pukul naman. Konti, kau sa konti. Yako, thank you. Kaon ka? Ano yan, buddy? Ano yan, buddy? Dumi naman Madumi. yung kill. Madami. Tara. Let's go. Sok-sok. Okay. Atras ka muna, buddy. Okay na? Wait, sagil. Dito na ulit kami, mga kaibigan. Kami lang dalawa ni Mark. Hello. Nakilan mo, Turkil. Gilid tayo, gilid. Ha? Hello, buddy. Lala, wait. Kuya, wait sa kuya. Ay! Paspas na sad niya mo. Dagan eh. May mga bata dito, guys. Lubi nga. Lubi! Lalaro ay. Asa imong mama? Nababaw? Asa ila papa? Hello. Nasa payag? Linawi. Agi lang, me. Dito na si Tia ay. Kapagod na. Exercise to. May batang nag-pole dancing. Oh, pole dancing. Hello, Inday. Puno man atong payag. Hi, guys. Amin na siya. Titay man. Hi, Tia. Hello. Hi, Te. Kuan, wala pa naligo. Lola! Kinsa man ko? Kinsa ko? Serasay. Makil. Amin ko. Makil. Kami, kinsa ni. Kinsa man na? Kinsa man. Wala ka ila? Pinakagwapong apo. Nalimot lagi ko tungkol kagwapo. Gara Lola. Masunod atas Miss. Si Chichi. Kailangan cici lah. Di masjid. Kinsa man ang anak si Chichi? Anak nila ko na sikis ko ya. Kinsa man eh?
Kalimot, mas lola. Pero pinakagwapo nga pula. Oo, gwapo kayo. Gwapo kong tukpok. Ikay nagbantay na sa una. Kaya gabantay na sa una. Dito tayo sa bahay ni Papi, guys. Mga manok! Sunod na daw siya. Motor rin siya. Kaya sila wiwin. Oo, may nang walang bibi. Papi! Tara, pareha itong iro na to. Imat lagi na ako niya. Ibiyaan na sa kapalaran, hindi nagmahal na iro. Hello! Ano to? Makels! Lato. Ay, nang ito mga bata. Lato. Ako ito patulipal ng utang dito kay. Mga nang financier na ko. Sugbaon eh. Oh. Kasi isda ka lang. Wala Yamers. dito isda. Tigasing bata, oh. Paim na ako, te ha. Oh, yala! Buddy! Pahingi naman yan, buddy. Buddy! Nagkuha man. Dalhin natin dun kina Papa. Ikaw, Mark! Tabang makil. Dala-dala. Sakit ko na kayo. Kurug-kurug. Hi, Inday. Hello. Hi, vlog. Hi, vlog. Kain tayo, guys. Lato daw yan. Maso. Tinola. Pork. Yummers. Isda. Kain. Kain pa. Ay, ano? Cucumber. Dito na pinakamalakas. Aw! Ano lang mo? Namilak? Iglak mo kasi, sabaw. Oo na diha. Lula. May pagdito. Ano, gano'n no? Pwede pala yung tibi. Na, right? Kuhan kayo At parang Leo, tara. Kadaghan. Utang. Ah, sa tuom ka na. Angat, tagsari sama din na. Timingan na sila ka-timing gida. Silasod, anda be. Kuha, anda. Sabi sa danin mo. Kunya ako tayo. Gamay lang tiko. Diet ka dai? Panggan mo kanon dyan na da? Taan na. Layo ra kayo? Hi vlog. Nawa ni, pakita na. Nawa, nanawa? Nanawa, gitan ako sa diaan ng Adi ko panagsa. kay utak. Mauwa mo ka. Kita na dyan yun, kisam na. Mao na pinaka suod ni Russell nga igagaw niya nga. Daot ki prebuyag. Yasad ko sa bukaan. Ya, pa imnor pagi kana butang ati kay operador dia. Beko. Ay makita dia na ba? Kuha ko dito be. Enom to. Stop din ka. Pagi na eh ma. Igo pagi na mo kamotron. Ah, nasuko na. Ay na yung kan na kay Bekiho na. Asa lamig. Ungol. Sabaw na ba? Kanay bagga kayo. Baga? So paglamaw ta na. Sabaw lang ako. Tamis na. Tamis lagi. Tamis lagi. Kailangan mo. Akati na itong kay kuan. Sige, hapakang iro. Hapakang. Why gunitay ha? Why gunitay? Atras! Ano na ka nag-film ka? Atras! Straight
Wala. Oy, ayaw niyo bungkag ka. Sir Ked, ako pa kayong lugar, Sir Ked. Tarong lang lakaw. Varsity team sa limutaan eh. Sige, 1, 2, 3, go! Atras kamay! Kamay lang! Kausara. Atras na pod! Sige, ready? 1, 2, 3, go! Ay! Out na! Atras kamay! Sige pa! Sige! 1! Paminaw! Sige, 1, 2, 3, go! Atras! Out na. Sige! Ready? 1, 2, 3, go! Atras! Sige! Ready? 1, 2, 3, go! Atras! Sige! 1, 2, 3, go! Sige, nani ka pa ng distance yan. Sige. Okay, same. Okay, ready? 1, 1, 2, 3, go! Dua na lang! Atras kamay! Okay. Ready? One, two, three, go! Ayuha! Ge, okay ra, wala pa nasabog. Sige. Ge. Sige, 1, 2, 3, go! Ala! Hoy, nasabot rin. Group yourselves into two. Dala si Sir Group yourselves into 4. Mapatawpat sila. Group yourselves into 3. Elimination ba? Together, oh. Sige. Hala. Group yourselves into 6. Hello, Dai. Group yourselves into 2. Ala, lo. Love man. Out pa lang noon. Drop yourself into 3. Alo na! Into 2. Ala! Toy!
Dali! Ayaw mo balik tayo sa iyong kontra. Balik! Balik! Maruas mo nga. Gaya. Yupas. Suyopon mo na ko, suyopon. Okay! Kain tayong balot. Meron tayong balot. Kain tayo guys, 18. Number 18. Randon ay. Aliran mukbang ta. Bright yung akin kay Miss, medyo dark. Link below, channel ni Miss. Kain na tayo. 18 to lahat. Yung, pero sabi 11, pero 18 to. Mulo yung 16. 11 wala. Magsakit ang tiyan yung babaeng yan. Di man siya mag-asin ka? Mag-asin na Di pwede suka? Suka. Saan? Alik ka. Buwad suka. Tapa, diri. Kaya magmukbang ta. Mukbang tarangan. Ano, lubat mo. Ano din? Hi, guys. Hi, guys. Si Ranran. Hindi wala lang isabaw ako. Bukas, sasakit ang tiyan yan. Wala ito lang. Meron yellow. Wala sabaw ako. Merong yellow, pero meron din. Ay, nade. Ulo. Ulo ng manok. Shower. Buta nga man ni mo asin. Char. Asin. Kani, suka. Oh, bilang. No, may tao dia ilan. Ay, sorry. Uy, kadaghan ato. Uy, saman to, uy. The sound. Okay na. Impihan na nato lang. Pinasound effect. Effect manikaran. Nasupsup. Gamay na kay ako sa sabaw. Saan suka? Wen, mag-hi ka sa vlog ko, Wen. Hi, Win and hi, guys. Dito ka, Wen. Ayaw na yun, guys. 667 Na, Wen. Wala problema, Win. Hi guys. Sa ako, Win. Ano na si Win sa ako daghan. Yay! May nag-comment sa vlog ko. Sino si Merwin? Kapatid mo ba siya? niyo sinasali si Merwin? Bakit lagi si Mark at si Marlon? Kasi si Makil ang kapal. Kapal ng ulo. Ulo. Yay, ginawa ng karin. Kaka ni ate sila. Uncle? Siya binuang din. Wow. Oh, ali, Win! Imo ka man ibalot! Yes. Iwit ako. Ay, Wait, ito na. Ito Ito na. Look, si ate, liho ka. Ano ganon? Unsa man? Uy, kanon dyan na ni Makil. Mo na yung ganahan. Sayang sa'yo. Taga-taga na balik ko kan. Di ba? Di suwaro na. Unsa din, Kil? Napadi taas anak, Kil. Lamig ang yellow. 21, Chef. Purma ng o. Sarap ng yellow. Kaon magani ka ka ng piso gani. Ay, kalihat. Yammer. Tawi wen. Lord, ako ang kaon mo eh. Pila mga te? Duha mo? Unsay. Ni. Katisik ni mo. Uy, saan mo siya magkaon eh? Namuha man. Salamat, Dong. Ang sa'yo nga. Yan na eh. Oh, anong ka? See you, miss. Gulo naman ang ating table. Tapos na ang balot. Isaw naman tayo, guys. Yummers. Aching! Maawa ka naman, Aching! Mag-vlog ako! Ayaw niya talaga. Tag 5 na to. 5 pesos. Noon, ano lang to, tag 2. Pero maliliit. So, okay lang naman, miss? Kasi half naman ng, half ng size. Yung tag 2 noon dito, ganito kalaki. Ngayon, 5 na. Ay, meron pala akong shout out. Wait,
Ninang daw to ni Ella, guys. Yung bata dun sa ano, si Chrisley Jane De La Cruz from Iceland. Hello, Ninang ni Ella. Friend ni Tita Ayin. Hello, thank you for watching. Ganito yung kinakain, no? Tusok ba? Pinait lagi ka, te. Tusok. Hmm? Kami ang gudano. Kain to ba? Yaman. Guys, ibigay natin kay Miss ang regalo natin sa kanya. Kasi uuwi na kami bukas, hindi ko pa nabibigay. So, bigyan natin. Start na ka, Miss? Naka-on na! Miss, close your eyes. Close. Close na. Oh, close gani. Close na. Close ha? Ay, jug open ha? Close jud ha? Ayaw jug open ha? Wala. Uy, close rag. Close ha? Ayaw, diba? Sana! Sana, oh my God! Akin eh? Happy birthday to you. Thank you. Open. Saan sa niti? Louis Vuitton lagi. Kaya saan yung gibay? Fake man na. I don't think so. Oh, Louis Vuitton ako, guys. Naka-record ako. Oo nga. Hala, guys! Louis Vuitton na ano? Yes! Ay, bakit ikaw manipalit sa imo, ano eh? Meron akong ganyan. Olo, how much is this one? Secret! Guys, isasak ni Miss yung aking mga blackheads. Nag-wash na ako ng face gamit yung Manuka Honey na cleanser niya. So, first guys, ito turn on mo lang to. Ito turn on mo to, guys. Uy, hindi ka naman nag-on dun. Ay! Ipa-fast forward ko lang to. Panoorin nyo kay Miss yung vlog. So, guys, ito turn on mo lang siya, guys. Long press. Hi, guys! Hi guys! Pack tayo, guys! Hi guys! Hi guys! Si Miss at saka si Mark, nag-derma. May derma service si Miss. Guys. Meron na tong mga laman na do. Mga kape. Kasi ang daming ni Mark, scars from old acne. Panda cream, thank Nakaka-help you. ito, guys. Para I don't know. Ay, Miss! Yung collagen something. Basta nakakaano siya ng ano ba to? Basta. Nalagyan na. Celine. Nice. Aircon ta? So, ito guys. Si Kawet, saglit. Si ano lang dito. I-roll mo lang. Ito para kay Lyra. Dala ng papa niya. Kailan? Sakit? Baka gamitin ko to. Sige. Try ko nga to kung Yan komportable naman siya, kasi Mark. ito yung gagamitin ko. Bukas. Kuan scar sa ubos. Okay, maganda to. Komportable ito sa plane. Isusutin ko. Time check, 12:59 ng umaga. Malapit na matapos mag-save yung video ko, guys. This is for Tuesday night. Para wala na akong isipin pagkaland ko ng Adelaide. So, yeah. So, today is April 1 na. Kasi nga, 1:00 na ng umaga. Dahil to sa ni Miss Do. Pa-suction niya kanina. Pa-vacuum. Ewan ko, face vacuum. Hindi ko alam ano yun. Anyway, April 1 na, guys. Anniversary namin ng aking Danny boy. Nakakaloka. Alam ko na anniversary namin. Kaya lang, nung binook ko itong holiday na to, may trabaho pa ako noon. And yun lang yung leave na nakuha ko. Siya yung pumilit sa akin na umuwi kasi. So sabi niya, okay lang yan, anniversary lang naman yan, may next year pa naman. Tapos hindi naman daw kailangan as in like on the dot talaga. Tapos iniisip niya din, pupunta din naman tayo ng Japan, ganun-ganun siya. So na-convince niya ako na
okay lang na umalis ng anniversary namin. Pero, happy anniversary, my love! 2 years na kaming kasal. Yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Please be good. Good morning. Bye!